Wala naman na isulod. Wala na lagi. Wala na. Enjoyin ang kahirapan. Buwa. Hala, sige. Ipalokdo ni siya. Ipalokdo. Ipalokdo ni siya kaisa. Ay mag-apel-apel. Mama sila guys. Ano ilang trabaho dari mga kapobre. Ano ilang trabaho pag magbulad, pag mauga, yato din dito. Ito silang bodiga, pagkahuman napoy magpabulad. Kung mauga at ito ista kay ang tagiya na anhian ra na dire det ipagaling. Konsumo ra manggod ni sa mga tagiya pero daghan ang tagiya ni mga kapobre. Di na kay isa ra ka tawo duha lima ana basta daghan ang tagiya dire. Natanan na yung mga tagiya. Paana ito sa sulod. Konsumo ra na mga kapobre, konsumo ra. Enjoyin ang kahirapan. Nawar gud siya oh. Patangan dayon nila dahil sa tag-iya. Kay kung inig-ana sa tag-iya, ilahan na din ng larkuhon dek pagaling. Pero anam-anam ra nga pagaling. Na ilang trabaho dire kapobre. May trabaho sa magbulad. May init, so nagsaking sila kay naugan naman ni. Pero mag-ulan, wala gid sila ibulad, labi na magtalit kay luag-luag ra ba gid taon ni napagani dito sa luyo, tapos pikas dry ra dito. Sa dire tulo ra sila. Oh, apel ka siya kalsa oh. Oh. Ano yan? Pagpuyo ba kay katul kay na imong kamot, ikapikap na nimo diri sa paa. Bot-bot. Oh. Kining uban dili pa day ni sa kingon. Anong uban? Tindog ba? Wala ra ba kay shampoo dala Pangon gid si imong abog dayo. Hoy, tindog ba? Nay pay bata diri nga nagligid-ligid. Ani. Enjoyin mo ang kahirapan. Nay mga tao dito guys nga magkuha pod sa ilang gipagaling.
sila ng tulo. Alas! Ali, diri, ali. Mura po kag katag-iyag kuanda. Dito, maor gyapon ka sa kuan. Inana gyapon ka. Maligo ka karon na. Iya ha, lagi dito gyapon. Inana gyapon na siya. Mukat-kat-kat pa na siya mga kuan. Oh? Oh! Ako rin kulion, Ben? Yan. Palit ka shampoo?